Good morning, mga kata, mahaw. Tay sud ano? Sus pagkalami. Tay isda. Prito nga isda. Fried rice. Muna itong pamahaw. Kapi. With kapi. Kaon tayo. Sarap. Di mawala ang kape basta buntag. Kuyong ako akong message. Maunta. Mamahaw tatangan. Dami kayo. Pay isda oh. Kuya. Tuga. Kain tayo. Naon? Apa? Wah. Tapi wah. Thank you.